Hello guys, mao ni ang nasipit karong adlaw buntag nga naghatag na to pag starting sa pagpanarbaho. Mo ni ang atong panarbaho guys na nag clearing na putas manhole guys nga dili lawom pero gibutangan siya manhole kay nabawog mo ang daan nga manhole ug amo na nagipormahan aron ibalik na pud ang bag-o. Mo ni ang among mga tropa guys nagkut-kut aning gahi pagbuak aning semento. Lisod di buk-on kung dili gid mo dutan og pagdukdok. Gamit ni statara na nalimpyo na guys Mo ni ang pag clearing sa mga guba-guba nga mga sidewalk sa lungsod o sa dapita nga mga lugar. Muna ni ang pagkatiman guys kay aron ang mga katawo nga maglakaw dili mabulasot, dili matakilpo o safety lang nga pamaagi para walay ma-damage ang mga matag usa ka kinabuhi. Shout out sa tanan guys sa maka